Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Mga igsuon, padayon tang nagampo dinhi misa alang sa pagkasulbad nining atong giantos nga pandemic. Labi na gyud sa mga nataptan nga maayo unta pagdali. Atos ang padayon nga iampo og pasalamatan ngadto sa Ginoo ang atong nadawat nga hinabang gikan sa atong mga benefactors and donors. Hatagan unta sad sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na niining panahon na karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili kami mabuhi kun wala ikaw. Busa aron magpuyo kami kinabuhi sumala sa imong kabubuton, hatagi kami sa paghuna-huna o pagbuhat kanunay sa mga butang nga matarong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Esther. Si Reyna Esther, sa dakong kasakit, midangop siya sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong Ginoo ug Hari, ikaw lamang mao ang Dios. Nag-inusara lamang ako, ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi intawon ako. Hapit na itahan ko ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako, giunsa nimo pagpili ang Israel, gikan sa tanang kanasuran, o giunsa nimo kanhi sa pagpili sa among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Hinumdumi kami o Ginoo, umarika kanamo niining panahon sa kasamo. Hatagi ako og kaisog, hari sa tanang Dios, ug magmamando sa tanang gahom nga yutanon. Hatagi ako sa husto nga mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Aswero kanang lampingasan nga leon. Usba ang iyang kasing-kasing aron awayo niya si Aman ang among kaaway ug laglagon siya ug ang iyang mga lumalaban. Luwasa kami o Ginoo, tabangi ako
Nag-inusara lamang ako ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan gawas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibukong kasing-kasing. At ubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magsimba ko diha sa imong balaan nga templo, pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gihimong dako labaw sa tanan. Ang imong ngalan ug imong saad sa akong pagsampit, ipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ang Ginoo, sa imong tuong kamot, nagluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit, sa iyang gibuhat ka nako. Ang imong kaluoy, O Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyayang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo ug makakaplag ang mangita, ug ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok.
Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga atoa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, nindot kaayong paminawon ang ato bitang nabati gikan sa tubag sa Salmo. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghogan. Nindot kay siya paminawon, pero sa tinuod nga kinabuhi, kadaghan baya kita nakaingon nga wa ta patalinghogis Ginoo. No? Nga naman day, ang tanan ginyong gipangayo, gihatag yes Ginoo. Awa man sa nun mo ingon diring gihatag. Muna ato isumpay ang giingon ni Kristo sa Ebanghelyo nga ya, pangayo kamo o kamo hatagan, nya pangita o kamo makakaplag, nya pagtuktok o kamo ablihan. Nindot kaayo ni siya, pero kung dili ta makasabot unsay basihanan nganong mahitabo ning tanang gisulti, maproblema gid ta. Una, si Queen Esther ning atong unang pagbasa, ang iyang gipangayo sa Ginoo nga ang iyang mga katong ilang kaaway, katus aman, nga buot silang patyon silang tanan, nihangyo siya sa kanini ang Ginoo nga kamaon ta siyang mokonbinser kuno atong iyang hari, katong iyang bana. Niya kay iya man tong gitawag og lampingasang leon sa ato pa bangis kay ba. Niya kay lampingasan man lisod kay ito i-kumbinser nga mulaban niya, pero iyang gipangayo sa Ginoo. Unsa may tumong niya? Aron masalbar ang kinabuhi sa iyang isig katao, sa iyang mga kaliwat, bahala nag iyang ibuhis ang iyang kaugalingong seguridad sa iyang kinabuhi. So sa ato pa di ay, kung mangayo gaytas Ginoo nga para sa kaayuhan sa uban, automatic gina nga iyang ihatag. Pero mangayo ganitag kaayuhan ikas Ginoo nga para la sa atong kaugalingon, maproblema ta na, murag dili kay siya muhatag ana. Muna nga gisumpayan dire sa atong kuan, atong Ebanghelyo, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. So unsa may gusto nato nga buhaton sa to isig katawo nga hinato, nga dumtan ta, nga libakon ta, ana unsa man kamo ba, kamo ipahukmon unsa may gusto ninyo nga buhaton sa inyong isig katawo ninyo, nga kalagutan mo, kasukan mo, libakon, daog-daogon, dili. Nya kun mausad na atong buhaton ngadto sa uban nga magampo tas Ginoo nga dili ta mahimong pagarbuhon aron makaalagad ta sa ato isig katawo, porting ninduta na. Nga bang maingon ka, Ginoo, makatrabaho unta ko aron makahatag ko og hinabang ining among mga silingan nga wa gid intaw kaon. Di ka trabaho din kana. Ipangita nimo og trabaho, madawat day kasi imong trabaho. Nya ini kadawat nimo sa imong sweldo, unsa man manghatag o dili?
Mahatag kay mao man to imong gipangayo. Ana dayon. Ginoo, maminyo unta ko. Unsa man sa imo nang buhaton ug maminyo ka. Aron mudaghan ang tao sa kalibutan nga buutan. Anya karon kaminyo na nimo kay minyoon kas Ginoo. Saman mugamit kag pills. Dili kay ang imong gipangayo nga mudaghan man ang taong buutan. Ana. Nya kay daghan naman kay kag anak, nya abot na mag 15 ka buok. Nya mangayo pa kas Ginoo og anak. Dili na, pero dili sa kamo balibad kay ang imong gusto mudaghan man ang taong buutan. Nya di na makakapa-eskwela, wa man kay kwarta. Yang saman. Ngayo na sad. Di oy ang pagkabuutan sa tao wa mag-agad og grado. Daghan kayong tag-as og grado diha, salbahis kay tanan. Apil na ning nagwali usahay. Taas man sa di grado. Nya daghan kay mga tao nga way grado pero buutan kaayo, matinabangon, dili magbuhat og mga salawayon. Daghan kay na. So ayaw na lang anang pag-eskwela. Pero maagi kahigayunan, di mangayo. Ug naay mo tabang, praise the Lord. Ug wa say mo tabang, ayaw pagsige gumbol diha. So daghan kay mga butang nga usahay ang tumong nganong gibuhat nato para sa kaugalingon. Dili mahimuot ang Ginoo ana ug di sad siya mo supply og grasya. Sama niya karong inyong pagsimba. Nganong nisimba man mo karon? Aron ilikay mo sa COVID. Nganong nisimba man mo karon? Para kinsa man simbaha. Usahay ra ba kita mamugos kitag simba hasta pang gidili nga pasudlo simbahan dadon gyud kay gusto kita. Kana bang murag kita bay gusto ba? Ayaw. Nisimba ka kay ngano man gihigugma nimong Ginoo, imong tahuron ang Ginoo, imong yukbuan ang Ginoo. Nya ikaduha, mangayo kas Ginoo og giya unsaon pagpuyo ning kinabuhia. Dili kay aron daghan ko grasya, aron makadawat kog mga grasya, musimba kita. Kamo diha panimba mo. Kay sus, wa gyud mo mga grasya da. Simba ta aron mabless ta. Selfish man na. Simba kay nahigugma kas Ginoo. Na ini human nimog simba diri. Nya nanadayon kay blessing. Labi na gyud ang imong blessing, dako-dako gyud imong blessing. Sugod na kag tan-aw sa imong balay. Kinahanglan ba din i-renovate akong balay? Di amang ko yung mga daghang kwarta, pa-renovate ko ni. Renovate na, nindot na kayo imong balay. Sugod na kag tan-aw sa gawa sa imong balay. Ka nga, sige, binigso dinhi mga silingan. Koralon ko ni, para di na nisla mangagi dinhi. Total ni amang ko'y kwarta. Ikoral ko ni, kay basi niyag binuangan ni akong balay. Nangoral na ka. Wa na dyan ka mananghits Ginoo ba? Pero sikag pangayo grasya. Grasya in town, Lord. Tagaan sa Ginoo daghang grasya. Ang resulta tungod sa kadaghan sa imong grasya, ang imong silingan na nga disgrasya. Wa na sila'y kaagian, wa na'y kaagian ang tubig, milinaw na ngadto sa ilang tugkaran, isod pagin sa ilang balay, tagatuhod na tagahawak ng tubig sa ilang balay, tungod sa imong grasya, naggiwa nimo gamita para sa kaayuhan sa uban, ang imong kaugalingon, ang imong gigamitan. Ug mao ni ang makapalagot sa Ginoo nato. Muna ang gipunting sa Ginoo niingon siya diri, kung kamo nga mga dautan makamaong muhatag sa inyong amahan, sa inyong mga anak, unsa na ka ang inyong amahan nga buutan kaayo, muhatag gid siya sa inyong gikinahanglan. Pero mao lagi ang atong pangayoon kanang makaayo sa atong isig katao. Naabitay ning text na ko ron nga usa siya ka taxi driver. Nya ingon dayon siya kanang, Father, ako kining akong taxi inig grahin ako ning pawasingan nya karon kay naman kay gibaligya diha nga naman kay promo nga kinahanglan magsakripisyo
kana ganing sugod karon atong niagi pa mga adlaw, sugod karon ako nay mo wasing ani. Nya kadtong akong isuhol para wasing, ako tong tigumon hangtod nga moabot to siya og 40 baka adlaw to kung gingon promo no. Anang mapalit nimo ang slot 40 ka sakripisyo nga expenses nimo mao imong tigumon, imong i-fasting unya imong ihatag diri. Iya kunong tigumon, sinang ka taxi driver. Magbayad man kuno siya og washing. Iya lang mo sa kunong sakripisyo nga siya mo sakripisyo og washing. Nya iguman ana, iya ding ihatag diri ang iyang natigom. Kamo naamo anang hunahuna. O ano? Wa gyud mo magunahuna nga mopalit og slot diri pinaagi sa atong kaning gitawag og promo. Kadto bang mo sakripisyo ka og mga expenses nimo aron lang moabot og 40 ka expenses nya imong ihatag diri, wa mo kahuna-huna na. Wa gyud lain na din ninyo no. Lapos ra dito pikas dunggan akong gisulti. Aw kanindot unta. Ayon ka na magud may extra nga budget pa der sa tinuod no makapalit yun mo og kanang kuan atong tag 2,000. Pero nindot kay tong gihimo ba sa kaning mga pipila na to ka mga kaigsuonan. Nindot kayo nga ming tubag sila anang sakripisyo nga naman importante kay na nyara ba ang nakanindot ana kay kun ato na siyang buhaton ang ibalik sa Ginoong grasya nga hinato sobras gatusan kapilo. Balik sa ko aning akong nadawat nga text, di man may kaila ani nga taxi driver. Sige sa siya ingon ako, Pader, iampo mi kay pait kay among kinabuhi kay kumplito lang gyapong abang pero sige laming langoy-langoy sa karsada, wa gid tayo pasahero, perting jutayas pasahero. Nya ang abang maurag gyapon. Sa iya palang pagplano nga muhatag siya diri atong iyang sakripisyo, matod pa niya, giingnan din sila sa ilang amo. Doon na mo'y 2 days nga di mo muabang. 2 days ba nga, drive sila nga dili sila muabang. Kada buwan ba to, kada simana. So, pasabot, nibati na ang ilang amo niya. Siya, dako na kining grasyaha, oy. Ano ba, nibati ba? Nako, sige, padayon mo dag tinarong, basing mo 3 days na niya na. Nawa na gid mo i-drive. Pero, ang grasya, magpasapasa na oy. Muhatag ka nga to sa uban. Ang Ginoo sa itig supply nimo, niya 100-fold ra ba na iyang ibalik. Muna nga kanang atong ingon pangayo, di gina magdugay ng imong pangayo, kay inighatag niya nimo, ikaw sad nga nakadawat, ikaw na say manghatag. Ora gina. Sa una, akong maestro, mo'y tighatag nako in town og pamalit anang mga ubang mga palitonon sa eskwelahan kay magunsa man ang 10 pesos tibuok simana dapat spliti dapat tanan di gyud ka sustainer. So nako'y maestro nga tighatag sa nako kung magkalisod na gyud kog maayo. Karong napari nako usa sa ako mga recollections nitambong siya ning apil siya ba. Nya ningon jud ko salamat jud kaayo Sir nga sa una ikaw gyud mo ay nagtabang nako sa una siya pero proud na kay korone mo Father. Porti na ron imong daghanag kwarta. Yan na siya. Nako may gani wasan mangayo kay di sa tako muhatag ato. Di muhatag sa ko nako bitaw sir sa una minus kay kog kwarta sa malingaw bitaw ka na imong wali Father nga sa una lisod kay nako usabi akas ni tabang nako. Nasa ko'y mga maestra nga motunol sa nakong kwarta, labi naglisod kayo. Ilas ko tunulan. Kanya, kadto sila. Giunsa katuron sila sa Ginoo. Gitagaan sa sila grasya. Nya ako sad nga nagsalig sa ilang mga hatag, labi nagis pag-eskwela na ko seminaryo nga hapit tanan akong tanan gyud akong gigasto seminaryo. Hinatag ito tanan. Abot gutog mga 1 million gikas first year abot sa siyam ka tuig na akong eskwela. Mga milyon gito kapin akong nagasto. Hinatag man to tanan. Nya karon nga pari na ko, mausa na akong buhaton manghatag. So dili ta magsigilag pangayo, kay sigitang pangayo aron makapanghatag ta.
So mangayo kas Ginoo aron makapanghatag kas imong isig katawo, dili kay magsigil kag pangayo para sa kaugalingon, masuko sang Ginoo ana. Muna kini di ang pagtulun-ana nagtudlo ni nato nga kung kamao kang mangayo, kamao sa kang manghatag. Kung kamao kang manuktok, musugot sa kagtuktukon ang inyong balay. Di ba? Di ka magpunay giyaw-yaw. O diha dapita, magsigi og baha ang grasyas Ginoo natong tanan. Kung kitang mga matuuhon, naa na tanining maong kinaiya nga magsunod sa kinaiya sa Ginoo, sa kinaiya ni Kristo. Manindog ta para sa pagampo sa katawhan. Mga igsoon, sa tibuok natong kasing-kasing o hunahuna, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, sayod kita sa iyang pagkamanggihatagon. Muingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan, lukop sa kalibutan, nga sa kanunay mamahimo kining buhing saksi sa mga buhat sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang nasod, nga ang kalinaw, panaghiusa, ug gugma, mukaylap sa tanang dapit ilabi na sa mga nasod, diin naghari ang panagbingkil og pagkabahin-bahin, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong mga igsuong mihalina, nga mabatunan na nila ang ilang gipangandoy, nga kalipay walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoo, tabangi kami pinaagi sa imong gahom, dawata ang among mga gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tungod sa imong
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa itong aposlanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluy-i ang mga tinguha sa mga nangaliupo kanimo ug human madawat ang mga halad ug mga pagampo sa imong katawhan kabiga nganha kanimo ang among mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Naasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na imbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaruluyon og kaayo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan nga ni ananim nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, natagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, gihatag mo ang santos nga pagkalawat aron pagpanalipod sa among kaluwasan. Himua kini nga maamong panabang karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang panglawas. Maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nagalima kanila og gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-od kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong pangaliyop, panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog,
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos non nga provision or Diyos nung mga hatag. Nya mahitabo ra ni kung kamao sa tang manghatag sa uban. So update sa atong opportunity, hope and opportunity slots ang nahalin as of February 24 kagahapon miabot na og 334 slots. Akpak. Kusog ron sila mamalit da. Nya sa bahin sa mamalit, labi na katong mo hatag sa inyong donations pinaagi sa online, mas maayo gyud anha sa idiretsog transfer sa atong bank accounts nga makita ninyo diha inigkanta sa offertory part sa atong online nga misa. Unya para atong muanhas kwarta padala nga ipa-pick up labi na sa kungan, gamita lang gyud ang akong ngan nga Crescenciano ubod, dili Fatherciano, dili Crescencio, dili sad Father Crescenciano kay di man ihatag sa uban. Nya gahapon subo sad palandungon nga gipadadaan ako og notice, gitawagan ko sa Western Union nga gi-interview kog maayo, nya paghuman ang ilang desisyon nga dili na kuno ko maka-avail sa ilang services, aning money transfer services. Kay tungod sa nilapas na ko sa ilang limit kay daghan kay nagpada ngan hinato lain-laing nasod, lain-laing lugar, di na kuno sila mohatag kay lapas na sa ilang balaod o sa ilang tingahing system. Mo na iampo lang sad nato ang ubang mga facilities, mga agencies nga nagsigig facilitate sa ilang pagtabang nato diri nagdala sa mga nagtransmit sa mga donations. Total wa man ni nato gi usik-usikan, wa man ni nato gi waldas. Kompleto ang atong record, ang atong accounting records, makita pod ninyo ang agi sa ilang gipang donate dinhi sa atong simbahan. Mo nang iampo lang sa dinatong uban nga wa taon ta kapasar sa ilang standards. Nya karong gabi na tay recollection alas 7 sa gabi magsugod na asay mga pagpangumpisal nato ng kanon hunaon sad. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa pagtuo, Ikaw ang among amahan. Manunuwas, manunubos, O Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kana.